Wow. Naami sa asa tanong? Bil-isan Public Beach kay mag room 5-3 team building sa office. So mauni ang mga foodie. Kaduha gikan dinhi Ang hiling. gikan na to Crab. Mark shrimp. Okay. Fried rice, sinugma. Sanis kabeche. Sashimi. Ano sa to panga. Ano yung mga beauties? May abot sa beach. Dito sa Alfonso una. Ha? Wala, I'm vlogging. So nice kaayo no, dili pa kaayo taob. Hope mo taob na niyon niya. Okay, so our activities for today sa amo ang team building sa Kapamilya sa office. Okay. Kaunsa man mo? Unsay sugbaon nong? Unsa ni? Na di maklaro. Okay. Ang mga Boy Scout wa pa kapasiga sa uling. Siyempre, vlogging na this. Okay. Sashimi. Okay. Ay, iyan ang pasol. Yay, lechon. Dakuha lagi. Ay, idi, kay itabo na sa lechon, balik. Ay, garbage bag ni Kim. Lechon. Ayun na, itabo na. Nakuan siya kay wa siya abrihi dayon. Oo, dapat abrihan to dayon. Awanan man pod. Mura po magikan naligo. Mura ni nangaon nga. Nangipayo. Mura siya magikan sa dagat pa. Wa mo doyog ang panahon. Gauwan. May pa, mga ambak na itong swimming pool. Uy, nanguhit. Nanguhit man ka. Higutom ka? Higutom ka? Kumana mo ko kaghatag. Lagi. Kumana mo kaghatag ganina. Gipakaon, nabitaw ka. Gihipos na, wala na. Palingi-lingi ko, manguhit na ko niron. Oh? Gamaya mo na! Bugaon. Unsa na? Bugaon? Sigat pag uli ka to, boss? Sampol ha, sampol. Okay, so after lunch and siesta, magamay,
naghimo na mi sa mong mga team building activities in form of games, no, to check whether the employees exhibit the 3 C's in team building, which are communication, collaboration, and coordination. Okay, so first game about communication, message relay. Ready? Get set. Go. Masa man nagikilig ba nun? Oh. Nangumpisa. Kuya, oy, pas-pas kay si Inday nakakuha sa message ba? Wow, sana all. Yun, wagi. Wait. Okay. Okay, so the message was the purpose of Team building activities is to motivate people to work together. the message ang group 1. Yate ra isa. Sano? Balag mapildi basta makahunghong. Nakuha nila in just 2 minutes and 14 seconds. Followed by 2 minutes and 39 seconds. So, kuha no, kanang nice kayo siya kay at least nanatay ka ng communication, check, coordination sa group, check. Next na tong game, kampante na mo sa inyong grupo or mag-change? Ora. Aron makita gila nga bilidan. Let me remind you, team building is not for competition. So, the next game, you will do something in silence. Diha makita ang grupo kung nagka-sync in pa ng ilahang minds together. So, next na to is to form the longest line without speaking. The group to have the longest line with the winner. Wala na, di na Hoy! makuha ha. Balik! Ops! Yanek. Bahala na mag-discarte. Yung saan na basta kay longest line. Na walay saba, walay katawa, kuna, okay? Apel lawas. Mag-inamang. Ay, abila cellphone mo kay bata. Timer starts now. Okay. Okay, longest line without speaking, inamang style. Yes. 1850 amo ha, 1850. 1850. Yay! 580, 150. Okay naman si Bakus. Ay. Okay. Ay, Bakus. Lapay ka Judith nga show. Napay siya ni Jude. Ayaw gani kay
Sakto lang, daw sila para 1-1 trailing. Sige lang, inyo na lang kuna tanan. Yes, okay. Okay, the lesson of the game is to how resourceful are we wherever we are, no? Whether we are in the office or outside the office. So. Even if walay ka ng talking, there's still silent communication, collaboration, and coordination among the employees of RTC48. In other words, Groups actually walay winner in actual because ang both groups exhibited the 3 C's in team building. in other words, Ay, naaway last. ano man? Tagog war. Lupit kami. Murag anik. Magsige kay kami. Bakit ka daw? Pero, kaning ang tag of war, why gamit tayong pise? Sama na. Gako. Kadaghanan ka na practice. Pero nindot. Kanina una nga duwa. Kanina na tani. Alkansi may dinhi ba? Ako tagan. Gina! Si Gina. Dili ba kay kumpra? Kanagdaghang mga Mangompra. Ah. Ako nalawat ang pagkaon. Nalawat pagkaon ako. Di daghan magbitbit ba? Daghan na siya mga bag. Abi ko pa bakit kasuhan di ba nalawat ang pagkaon. Naluha magpagkaon. Oh, ikaw friend. Na po, doon sa may imo ha. Isura ba din? Kana ko sa expression niya bang dali niya nga. Sabi isa, bonus na isa. Ikaw na lang. Kitchen siya ba? Si Binal. Chona! Pulis! Sunod. Among ikuan og pulis ano ni. Kini siya in a drawing. Kinsa kanina ko pa ni pulis atong gi nga atong gi-define nga maka-relate nga siya nito kana. Uy, star mo na. Tao dili. Tao ni siya. Tao niya. Tao ha? Tawhan na. Sagol di ko na to. Identify kasi tawhanan maka nga atong associate niya. Padisyo negro. Kasi tawhanan makarelata ani. Binal! Dalian. Wa ka ko kabasa LO ba? LO bang Binal. Maayo ko mga oras ay. Pero kung no please ha, awato na nato ha. Kita set please ko mama. Isod na natin ani. Woman guna sa kibaw. Uspara ka. Si Abed!
matuwang ka na ron. Si Chay. Hi guys. Si Sem. Tayo na. Aliag. May mura. So yung moto na. Pero kang mamagay mo ilame. Si Kim. Maniin.